Pagtakdo sa mga kaso sa COVID-19 sa Syudad sa Talisay, gisugna na sa City Health Office uban ang Provincial Health Office ug ang Department of Health. Ang dugang detalye sa report ni Chelo Valiera. Mapasalamaton si Mayor Samsam Gulyas sa Department of Health o sa Provincial Health Office nga misanong sa iyang hangyo nga magtigom aron takduon ang managlahi nilang mga record sa mga kaso sa COVID-19. Unang nabantayan ang managlahi nga figure sa mga COVID cases tungod kay ang pasyente na himutang man sa utlanan sa dakbayan sa Sugbo ug Talisay. Kung Talisay, ang South District doctors moingon sa damo. So maybe it's just discrepancies in numbers, but at the end of the day, hopefully mahusay na nakaroon. Subling gipatinaw ni Gulyas ang mga kaso nga nagpositibo na pipila ka semana na ang nilabay apan nagpositibo gihapon sa ikaduhang swab test. Giri-swab to see if he's negative the virus or he or she is negative the virus. But he still turned out positive. But that is not a new case because 9 days ago, he was a new case na in our records. Naghinaot ang mayor nga human sa tigom sa Talisay City Health Office uban sa DOH o PHO matala na ang tukmang mga kaso. Miabot na usab sa 818 ang mga confirmed cases sa dakbayan kagahapon, itandi sa 816 niadtong Agosto 9. Misa ka hinuon ngadto sa 645 ang total recoveries, human sa dugang 20 ka recoveries. Nagpabiling 84 ang nakalas tungod sa balatian. Ni menos sinuon sa 25 ang admitted o 64 ang anaa sa isolation. Gikan sa 35 o 72 sa miaging adlaw. Samtang miabot na ang kinarton nga COVID-19 medical supply sa Talisay City Health Office. Naglakip kini sa PPE, face mask, aduna usay oxygen tanks, regulator, kanyulaw guban pang mga kagamitan. Apan giangkon sa frontliner nga ang supply dili paigo sa duha ka buwan. Uban ni Cleofer Lumayag, Chelo Valiera, Balitang Bisdak.